Pre, napay isa kailanan. Ingon sa kong lula, mahibalaan nimo og aswang ang babae. Ano sa kanina no? Dili na sila nagapanti. Kadlok ba? Liliw na to na, pre. Liliw na to na, pre. Pre, Ay, pre. moto ba mo aswang? Aswang? Aswang. Nga ko, una na ka na. Mamo na ginaingon sa kong lula gud sa una, basta ingon aning nga mga lugar, inganing nga mga kahuyan. Pagkagabi daghan nag mga aswang. Saan man ka, pre? Pero magsugod na sila pagkabuntag mahimong tao. Una na po na nimong buanga ka. Ako, pre, nagdugay lang ako binaktasan ng latian. O, di ko kasugat o kaswang. Mauna kay ikaw mo to kag aswang dili. Di, pre, oy. Sukad sa akong pagkabuhi. Wala dyan ko kakuha na ng aswang encounter. May panang lamok. Tinuod pa nga sup-sup og dugo. Naunsa man mo, tuon na lang gud mo sa kuha pagkabuntag tao na sila. Pagkagabi, dira na sila mahimong manok, baboy, sigbin. Ug hinahinay kanilang supsupon imong dugo. Unsa? Pandesal! Pachikaan na pre, uy! Pitigay, pre, bo. Namaligya man nagpan. Ay, tama-tama, pre. Namalidya sa pandesal. Marag palit gurta. Ay, gutom Unsa sa ba? palit? Uy, unsa mo palit? Palita, pre, o ka. Walay mo palit. Kabalo mo, isa na sa mga patibong sa wakwak. Tibong, magbaligya na silang mga pagkaon niya, ipakaon sa tao. Kaya pag makaon na, maluya na ka. Kagwapa na, o na. Imposible Wakwak ka na na. mong gunahuna. Pili lagi. Hala ka dali mo palit sa mi. Pre, paminaw ragod mo. Ay, Dab. Dahil siya pandesal na eh. Pre, bigli ko, pre, be. Papalit ako na dambidang. Pagpuyo naman na. Puyo mo. Singso. Alis. Sabalik. Samukan mo, pre. Ba? Ay, lagi mo patakag pamalit. Ingunahan na ba? Kay patibong na. Sa patibungan, negosyo man na negosyo. Una-una ka nang namaligya man siya pandesal nga hapon na. Basin estudyante na. Pre, gwapa ba yung nga pagkababae? Dili lagi na sa pagapahay lagi. Pre, kay patibong galing una-una. Nga nung namaligya siya pandesal diri ilalom sa kakahuyan. Nga wala may mga balay diri makitaan. Ano? Sakto po kami, bro. Ana, medyo na, pre. Kisuroy Dili man. ane pre. Gusto mo may balaan nga wakwak ang babae? Saan man? Pag ang sulod sa pan na ay buhok. Pamahiin, ha? Mo ni pamahiin ni Lula. Sudla nila nagbuhok kay mo na ipakaon sa tao. Yun saan man to pagkaibalo. Nga na buhok na yung pandala. Ang ganing palitino. Sige. Unya mo tuon na mo pag mapatunayan ako ang aswang jud siya. Kung mapatunayan ni mo, siyempre mo to. O sige, ali, palit mo og pan. Ikaw bayad ha? Sige. Ipalitin daw, be. Kuha mo kamamayukan. Ano naman yung paliton? Palitin yung pandesal, Dam. Tag-5 ang isa niya. 5. Cinco? Naglami ni nga Ali, pandesal ali, ba? ali, Kaya please, init pa. Kuyasa man mo. Relax lang, ma'am, kajut lang. Sa man yung mga bata, ani? Nani buhok. May buhok, pre. Bot-bot yung istorya ba? Malilagyan na yung pangunahuna siya, ha? Nangagan na to na, pre. Dili pre. Dili jud ko mo tuong wakwak lagi ng babae. Waka na. Ang game, timailan na po, no? Gusto pa mo isa kailanan? Kato na tiyambaan naman to. Wala sa pagkaon ang iyang patibong. Sa kailan, saan na? Pag mutuwad mo, makita ninyo ang lahi nga tao. Dili na mao iyang itsura. Ano sa mo dyan ni sila? Go sige, testing eh. Ito na may istorya, ha? Testing eh. Testing ito, tuwad, pre. Ikaw daw una, pre. Tuwad di daw, pre. Markin lang, pre. Dili gali ko no kay kabalo na ko nga lahi na siya nga tao. Wag ngunana. Ito na lang, pre. Kaya ko na gulitin ni, be. Sige, tuwad. Mutuwad na ko, pre, ha? Aswa! Di ba? Sir, ang sama mo. Palit kag pan, dili. Ako man eh. Kuha naman nini mo akong pan. Wala ni utang. Walay utang ni, walay utang. Pinakunay utang. Ikaw na lang yung next, be. Matay na tawanan to. Ikaw na tuwad. Palit ka, dili. Walay utang. Walay utang, walay utang. Mutuwad na ko, pre, ha? Kasi mo nakitaan pre. Naswang, pre, naswang. Naswang. Unsaon ako pagkakita o kamoy ni harang diha. Pre, nakitaan mo pre. Asa naman ni sila? Ang tuwad-tuwad. Hawa mo, hawa. Hawa me, hawa. Ay, sorry, pre, sorry. Hawa me. Hawa pre. Hawa, di ba? Nga. Aswang no. Si Aswang, kagwapa na. Totoo, may bataan ni. Oh, gwapa, kikayo na, no? Testing daw ko be. Testing. Ikaw tuwad. Oh, Hawa, pre. Sa'yo mo nakita.
Dili pre, dili jud ko mo to. Aswang lagi ni. Aswang. Ay, grabe mo to. Baliktad na nato mga ulo. Gusto pa mo makabalo sa isa kailanan pre. Katagang pag-ilhanan, pre. Uy, una, pan, sunod, tuwad-tuwad. Sa pang na. Gusto lagi mo makabalo sa ilas nga ilanan. O sige na, unsa man na. Dili na sila nagapanti. Buot pasabot nimo pre. Kung aswang ang babae, dili mamante. Balik-balik, dili lagi na mamanti no. Pero nganong di man mamante? Hunahunaan ninyo pre. Mamanti pa kaya ka kung wala ka nagpuyo aning kalibutan na. Para sa unsa pa? Liliw na to na pre. Saan naman dyan ni sila? Uy, O sige, ani atong buhaton. Ikaw ang mupalit og pan. Mudistract ka sa iya ha. Oo. Ikaw ang muukab sa iyang palda. anong kasabutan ni nila ba? Sige, tara. Priya, priya. Ay, dam. Pila gina yung mga pandesal. Tag-5, sir. Pila man na tanan. Bugay kayo mo, kaganina pa mo. Pila man ni tanan, ma'am. Ay, dagan-dagan pamanday ni Dayo. Pwede, tilawan sa akong isa. Pakyawan ni mo, dili. Takyaw na ko na, pero tilawan sa akong isa. Oh, sige. May balaan ninyo nga wakwak lagi ng babae. Atay, naka-shirt man lagi. Lami yung pandesal, ma'am ba? Medyo uga-uga. No. Uga-uga gamay. Pagani ni. Naka-shirt man lagi. Shirt. Kunya, mura magkagtanatan mga buangan. Naka-shirt man gani na pre. Na gipilo-pilo pa. Ilat, jud minimo ba? Kisilitan o ikaw. Ako. Ikaw na lang. Ikaw ang tanaw ba? Ako na lang. Ay napikin, kami mismo nakakita. Ikaw dito, lakaw dito. Ikaw lang silip dito ako. Ikaw man, imo man idea na. O sige. Kamoy distract sa babae. Junix, ikaw distract. Kami distract. Pag nahibalaan na to nga wakwak ni. Ipadakop na to pre. Lilia dito pre. Distraction na mo Kamu pre. nagalito mo. Palit mo pan. Ay, dam. Sabi lang, may adjud ba mo? Mukhaan pa di akong amigo, dam. Wala pa ba yung may bayad-bayad, Ay, ha? wala ka Hindi kay. na naman si Kuha. Kwartahan mo ni mo, pakyaw. Tilahoy, pre. Lami, jo kayo na, pre. Legit, pre. Init pa kayo na. Kompar. Nagunsa ka diha. Patay. Manyakis. Pre, kumusta? Nya, wakwak. Palpak.